Ya, kumusta ka si Sarge no? Abo, taas si Sarge. Ngaw na tato, buwan na libre-libre sa to. Sam Sarge, asa naman ito ni Adto to? Nung libre ba ito, Big Suprak? Big Suprak ka niya. Asa naman to? Asa naman naabot si Sarge no? Chika na po to yan mo. Ay, galangan ka chick boy ba to? Mo gani, buguyag. Hindi nyo tatagawag chicks ba no? Nagsalig to siya na sundalo siya, na sergeant pag yun. Oh, dako na silo, kukrona naman sila. Dagang chika. Putik kamay si Sarge siya. Si Sarge. Tara. Sarge. Putik Kamay kamay mga wataan eh. Bagulo yung isyo naman po si Sarge. Mujuti ko ron. Usa man ni? Usa na na po si 45 ni, 45. Di na 45 oy. Usa man ni na? Taas-taas di kamay mga 48. Tikit na mo ni. Akita ka ni? Lah. Mubo ni sa 45, 39. Tikit kamay ko puwag mga isyo ni Sarge. Pwede kasi testing Sarge na kayo. Kalibre 49. Kuha na, Sweden na. Sarge. Tinolay kayo mong Sarge, black shoes o combat boots? Mga officer na. Ay, pang officer. Kami mahal siguro kayo niya ba o kasi na kayo. May tao mo. Wala nagpabangbuang liya, ako ipabantay sa inyo ha. Wala man Sarge. Murag Dugaya po ni mo bisita dari Sarge. Kamo nga mga tambay, dapat inyong seguridad, focus mo diya sa mga palibot kung wala nagpabangbuang diya, Sarge. Ay, matik naman na Sarge, kabalo naman kasama gituluan na ba yamin mo ano. Oo. Pag na mga kadudahan ang mga lihok si Taha. Dala akong pangalan. Bantay ka Sarge ha? Bantay ka. Sarge sa mga ingon. Ay, magpabongbong rin si taon, di naman na yun yun. Panahin mo diya. I'm a rider, provider, bring the heat, girl, I'm up with the fire. Gaya mong panagan! Sabi niyo matalangan na rin na magbangkit man. Ikamay kong subig panagan ako itong kanatusan. Hello, pre. Pre, nakita na ang target ba? Tulos na kabuok. Roger. Hello, pre. Oh, sige pre. Oh no, balin ko dira kay na hotdan do gasolina. Binuang na mo ay. Ali dre. Uy, karam di ka na, pre. Dolar din mo ay. Sarge! Sa may problema. Ay mga badrakir ito, perting sa baa. Badraker. Oh, mga morning intante, masiguro ito yan, oh. Piling yun na mo kay sige balik-balik boy. Balik, ikatulo na, balik-balik. Magbangkatulo. Oh, Wa gyud nang hunong. wala. Saba galing kayo, no? Wa niya gisita. Alain po kikisi sa hura mo, ikaw kayo Ikaw may nakay pusil. Nakaisyo. Kamay nang bataing mo biya kasi mo muna mag-agi si Taharit sa ina pangalan Sarge Kintoy. Kuanon mi ba? Kay wala biya mi mga ranggo. Asa man na? Kana o, sigala sila o. Ano? Ando ha? Oh, kana. Putik kamay. Ulo na ko ni. Ulo daw Sarge. Yuna na Sarge. Sarge, kasi grabe mi Sarge. Kana Sarge. Grabe ni. Uy, yung bala na Sarge. I-check sa nato kung nabi bala. Sarge, go Sarge. Go Sarge. Go Sarge. Yeah. Masita ka na Sarge. Naggo may nanglawas na. Brad, may yung hapon. Lo, tanawa o. Oh, putik kamay gani Sarge bay. Believe ko bay. Sita bay. Ako rin si Sarge Kintoy, taga-inspection ko direct na yung mga kadudahan ng mga lihok. Maha mo pa dong? Dami ginapakita dre do ka buok na tao. Duha ka buhok. Okay. Nung hikan. Gikan man sa mga downtown. Downtown. Hindi na kasi pangita ni target mo ba? Masay pangalan nimo? Ako na si Baron. Yabaron. Ikaw? Kitsoy. Ay, ikaw si Kitsoy. Masay ito yung duha ka buhok niya. Kana kung do ka tao god dako kay nagkaso sa mga. Ano atraso ba? Kailan ako ng mga batos na nanay kaso sa inyo ha? Pwede na ako makita daanan yung mga naong? Ay, sige sir. At kung ikaw ay nakatawa, ako pa ba yung nakikita? Sarge. Panya, may Sarge ba? Isa man? Kasi pwede na muna dulo ng do ka aktor ba? Kalang duha? Oo. Tara pwede rin nyo nilagta na, bahalag pa sa bago na ninyo. Okay, pero tagay ko number nimo, naka-number, ikaw po. Badi hatag ko mga number ko badi. Globe lang ha? Kaya ang cellphone. Yan na lang, i-ano lang ko sa Facebook po, Kentoy. Ha? Siya to, din nyo ka, lupogi. Seryoso. Oo. Pwede rin nyo to, pang kanan, pero ay sir, di ba si magdadahan ko ba nga, ng laki ko, katik-katik sa kuha. Sige, atuan nyo ka. Anda ang barila badi. Oo! Dala! Isa siya! Isa siya! Boss, unsa man boss? Pagkatrato sa mo ba? Unsa may traso na ko boss?
Ikaw nag-out sa manok na mo. Unsay manok? Wa mo ko nang auto manok. Gray ng buhok. Laro kay buhok ni mo. Ato na ni humanon pre. Pre. Una ni. Putik ka may ari si Sarge eh. Nagbugtuan na kinabuhis papuloy ba? Sarge! Sarge! Putik ka may si Sarge, gapos! Pasensya kay Papo lagi gapos ko. Hindi ta mo matabangan. Sorry. Manang mo. Salamat mo sa yung trabaho dito. Namatay. Patay ng isa, Sarge. Agam. Kabuhi ng isa. Okay lang kayo. Ako sa abot, Facebook mo. Yabaron. Yabaran. Yad. What's up guys, tanong ko introduce sa inyo ang bagong gaming app na pwede ta makakuha through Gcash. Mo ni ang Kabibig Game. So ibutan ako ang link sa comment section i-download ninyo. So pag ma-download niyo ang app, i-click niyo ang account number, then password, then confirm password, i-click niyo dihang send, then ang OTP. So pag nanata sa games na natin free 5 piso coin, hindi makita nato dihang kasi klaseng ang dula. Kung tayo color game, patata sa color game, color blue. Yan, daog na. Easy kay money diri. So kung gusto po ta mag-cash in through GCash, i-click na nato diha ang plus and then butang na diha ang account number nato katong GCash nato and then butang nato diha ang OTP. So kung gusto na po ta diha mag-withdraw, i-click lang ang withdraw sa baba and then butang nato ang GCash number nato diha and then ang OTP then click bind. So kay daogan naman ko, manglaki na ko.